Hala. Hoy. Sa man na. Hoy, tanawan ninyo ba? Oh. Lao. Ando yan nagkuan. Hala, kaya na nagliyo ko. Ano ba? Ay, so, napatong pa rin sa Facebook man na. Lao. Tara daw. Hoy, di ko kadlok. Ubay tao. Tara uy. Kadali ba? Dili na tayo. Hoy, tanawa sa... Ikoy bahala mo di. Pagkatanaw ba? Ikaw bahala ka di oy. Pagkatanawan nyo ba? Tara daw. Dali mo bunok. Ikoy bahala mo di. Tanawa ba? Ikoy. Pagdali mo ba? Saman. Aman. Ang duyan ba? Hadlok kayo. Hoy, kinoko. Kuan uy nagkuan o. Tara Pagdako pa. bay. Psst, ano ba? Lukan uy. Nangin na naman sa tao na tao wala. Wala ay wala tao baka wala nang binuhat ang balay no. Ha? May tao. Hala. Unang binuhat ang balay. Hala, uso na lagi ni karon. Hala. Hala katong pareha man sa kuan. Asa? Sa video good. Sa katong sa Facebook nagbayran sundalo ba? Katong sundalo. Ni kadlok ni bat malhibog ba? Ato sa Bahala inyo. Ikoy bahala mo di oy. Paguna ba? Ikoy. Bunok, paguna ba? Paguna ba? Paguna bunok. Nado ka na oy. Paguna bunok. Ikaw lang. Bunok, paguna ato ninyo ba? Tara daw. Hoy ayos ba? Hoy nagkuan lagi na, nagliyok lagi na. Hoy, atay lang. Lukan uy. Tao mas sanay tao wala. Ha? Wala mas tao. Hoy tao. Tao wala. Magtarong ba? Wala ginawa. Nagtabyog lagi na. Gani no. Wala kayo no. Hala. Uy, tara manguli na ta. Tara mo ulit oy. Tara. Ato ada bunok, ato ada. Mulagan siguro ba? Dagan na ako. Ato ada bunok. Katilang hawak mo diya. Ato sa bulok ano. Uy, may tao. May tao. Wala uy, wala. Uy, tao na kita. Wala. Uy tao, uy tao. Uy, simba ko. Wala uso na lagi ni karon do kato. Kato nakita niya sa viral ba sa Oh, tungo sa kuan. Facebook pa katong sundalo. Galo gani no. Pistik hadlok pagkuha daw kahoy daw. Kuha daw huita daw. Kuha daw kahoy. Pagkuha kahoy to. Pagkuha kahoy. Pagkuha. Hoy, bunok. Hello. Hoy, wa jud tao. Hoy, bunok sa. Dali sa ba? Wa mo jud tao. Lukan uy. Hoy, tao ba? Lukan uy. Uy, simba ko. Si doon na tabi. Gani oy. Ato daw, ato daw. Kadang. Bahala mo diyan. Hoy, tara ba? Hoy, Kanto mo. muli tara na. Kanto tara mo ulit oy. Eh butro oy. Ah, saman. Ato ninyo? Uy, tulok kayo. Tulok kayo eh. Hoy, tara. Ibidyo na to ba? Ibidyo na to ha. Hala, ibidyo na to. Tara, ato na to. Hala, wa bay tao. Namuro wa jud ta. Hala, wa jud nagtabyo. Hala, wala jud. Hala, lukan uy. Hala, wa gyud nagtabyo. Ha? Ano sa man mo sa mukha ninyo oy? Ay, Namali tao. nami, nagunsa diha kay diha ate. Okay. Kung bata pa gani. Ha? Nang wa pa natulog sa mukha ninyo oy. Nang asa day mo? Abi na nagliyok-liyok ang kuan. Duyan manggod. Uy tao good. Nagunsa day ka? Nagpatulog ko bata no ganina. Muning tago ang buka nagkuan-kuan pagtuon na mo katong sa viral sa Facebook ba? Ay sus ko magpabantang ko na naaman ko diri naglingkod. Lagi atay man mo. Uy, abinaw. Luka. Kulbaan niyo ba kayo ban? Kari mo si Uy tao. Chess ka po nagkuan po ay tuna. Kulbaan ko kayo. Gani tagbata. Uy tao sa duyan. Ah, nagpatulog day ka? Ay tara no, atay mo. Stulbo nung bata noon. Uy klaro. Abi nako. Kulba na. Ay sorry kayo. Sorry kay ti ha. Ano ka mangagi mo di mo magsaba-saba. O sige te, sorry kay te. Tara na. Sorry la.